sugal. Pamasin ang panudlangan madatugan ning bisyo nga mangagap. Usa ka tentasyon, usa ka panag-ingnan sa panimpalan aron mulusot daunta ang salpot sa una mo sa anay daunta sa makaduha ngadto na sa katulo o ikaupat ang igo dauntang pohunan taming sa panginahang mainitong sa maong tayak o pusta sa usa ka sugal dili ikaw sugaron nakabing lamang kung muduyog man o galing ang kadaugan sa langit mo hangat ikaw sa kalibay nahimuot ikaw sa kadas sa kutaw sa mga suliyaw kay ang buhil laman giagni sa mga pangagpas buot mong kabuoton sa hinanaling ang pamasin sa higayon nga duyugan unta ikaw sa kahina ang swerte sa kapalaran gitinguha dili unta idlas o unya milutaw ang tabla o patas man halos huot gayon ang botabore butlo pasaway sulod nga garapon kay gilampornas man ang maong sugal sa di malas sa higayon kapildihan huy ang matag abaga nahisag mo yo ikaw kayang sugal nga kuno kanimo makasulbat kadugang sa kabalaka ug suliran naulipon ikaw sa aghat sa kusok-kuso ning usa ka sugal dili tiaw ang ikatutyo pastihan madaukon pa sila polap nga mihuno sa kinabuhi ni Magellan maayo pa si Bao sa hinay-hinay muabot tayong tao kay ang sugal alang lamang kayo sa may igong katakos o panudlanan wala magasalig sa pamasin kay kung sobra ikaw hala sugal hangto ikaw wala na ikasugama sa usa ka sugal